Hello mga lumon, good morning. So, naata karon diri sa Panabo. So, mao to ang pasingotron. Naadik na pud tag bike. So, hinaot unta na kamo pud mga lumon ginatagaan ninyo inyong lawas ug pasingot para healthy mo pirmi. Namoy oras sa pagpasingot bisag kada Domingo lang. So, Davao to Panabo. Diha lang sa atong biyahe ron kay dili pa kay tabatak. Nakita tong lubot. Oh, singot kay ito. So wala pa may duty alas 8 ron. So shout out kang kapatid. Veterans mob ni siya. Sanay pundig mga kuan, long ride. Puhon, kuan daw ni puhon. Bagangga daw ni puhon. Ride si bagangga puhon. Solo ride. Okay gyapon ang park tila diri no. So, diretso mi dito sa unahan ron kay mga pita. So mao ni ang Panabo City Hall. Panabo City Hall. So daghan po naga kuan diri. Pasingot, naga jogging. Adto mi og kuan mga lumon. Jollibee daw mi. Treat ko aning kauban ako kay basta magsabay ko sa iya ha ginalibre man ko ani og ganang snack. So mao ni atong sponsoron. Sulod daw mi Jollibee. So buotan kay ni mga kauban. Okay masulti ani. Kuan na ni siya mga lumon edad ani mga 54 ni siya. Pero mudagan pa ni 2 ka oras ni. Kuyaw kay naghangin ni. Dagan pa ni siya 2 ka oras. Kuyaw pun ni resistensya ni. Time na to ron magbike murag dili jud pud lalim dai mga lumon kay manakit pud itong lumot dai basta di patasan ay magbike. Murag dola ta sa Jollibee mga lumon. So abot na jud mi diri sa Jollibee Panabo. So kuhog kwarta to ang sponsor. Good morning. Hey,
Kung sa'yo order ni Mother, para pada ko order. So mo nilang matilian diri. So mga ako nami mga lumon. So mo ni ako ang kuan ron. Libre ko ani ron. So malamig stock mga lumon. So muli nami kay napay duty. So salamat sa pagtanaw sa video mga lumon. Amping Moderat Permi. Bye bye.